Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo mana kaninyo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron mandam kita lang sa pagsaulog ni ining santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagawom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadahit siya mga tao dinis sa yuta. Ginoong Dios langitong hari. Dios Amahan makagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo. Nagadahay kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagahom, pinagi sa pagkatao sa imong bugtong anak, luwasa kami gika sa daan nga kaulipnan sa sala, ug dada kami sa bagong kinabuhi sa imong anak. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diya sa gahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, nagsulat ako kaninyo, kay tungod kang Kristo, gipasaylo na ang inyong mga sala. O kamo, mga amahan, gisulatan ko, kay nakailaman kamo kaniya, nga diya ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Gisulatan ko usab kamong mga batanon, kay gibuntog man ninyo ang yawa. Mga anak, gisulatan ko kamo, kay nakailaman kamo sa amahan, ug kamo mga amahan, gisulatan ko, kay nakailaman kamo kaniya, nga diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Ug kamo usab mga batanon, gisulatan ko, kay lig-on man kamo, ug ang pulong sa Dios, anaaman kaninyo, ug gibuntog ninyo ang yawa. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan, o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang kaulag, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tawo, walay bisan usan niini nga iya sa amahan, kundili iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga anaan niini nga gikaibgan sa mga tawo, mga hanaw, apan
ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Pagsatya langit ug yuta hatag ang Ginoo kamo mga banay sa kanasuran. Hatagi ang Ginoo himaya ug pagdayeg. Hatagi ang Ginoo sa himaya nga angay sa iyang ngalan. Pagdala kamo mga kasa ug sulod sa iyang kahawanan. Simbahang Ginoo diha sa balaan nga sapot. Kurog kamo tibuok yuta. Pamulungi ang kanasuran, ang Ginoo Hari. Giligon niyang kalibutan aron dili matarog. Nagdumala siya sa katawhan uban sa kangayan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Dito'y usa ka babay nga propeta nga gingalag Ana, anak ni Panuel sa banay ni Aser. Usa siya ka babayeng tigulang na nga minyo sulod sa 7 ka tuig, ug unya nabalo sulod sa ikawaluag, ikakawaag ug 4 na katuig. Wala kayon siya mabiya sa templo. Adlaw ug gabi nagsimba siya sa Dios, nagpuasa ug nagampo. Niadto kayong takna, miabot siya ug nagpasalamat sa Dios. Ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga ang Dios mutubos sa Jerusalem. Tapos matuman ni Jose ug Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo. Mipauli sila sa Galilea ngadto sa Nazaret, ang ilang lungsod nga gipuy-an. Ug mitubo ang bata ug nahimong kusgan. Napuno siya sa kinaadman ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Ang ebanghelyo kagapong adlaw nagisgot kabahin ni Propeta Simeon. Kinsa adlaw o gabi muadto sa templo aron iya nga masaksihan ang dugay na niya nga gipaabot ug labihan niyang kalipay tungod kay miabot gayud ang panahon nga nakakita siya sa bata nga gihalad sa iyang mga ginikanan, ang bata nga mao si Kristo ang Mesiyas. Gani sa iya nga pagkakita sa bata, sa iyang pagkugos sa bata, nakaingon siya sa Ginoo, itugot Ginoo nga ang imong sulugoon, muhalin nga malinahon. Kaysa duha ko ka mga mata, akong nakita ang kaluwasan sa nasod sa Israel. Miabot gayud ang panahon nga iyahang dugay na nga gipaabot kay siya mismo nakakugos man o nakakita man ni Kristo ang bata nga Mesiyas. Mausab kini ang gisutan ni San Lucas sa Ebanghelyo karon. Nagisgot og another nga propeta nga si Ana. Matud pa ni San Lucas, anak ni Panuel sa banay ni Aser. Nga sama kang Simeon si Ana, kanunay siya nga nagpaabot sa maong saad sa amahan. Ngayong ipadala ang usa ka bata ang Mesiyas. Ug sa diha nga nakita ni Ana ang bata nga si Jesus, hilabihan niyang kalipay. Nasud sa taas nga panahon, matud pa giulagway ni San Lucas, adlaw o gabi siya moadto sa templo aron lang pagsinati sa iya nga gipaabot. Dunay usa ka leksyon ni o mensahe ang Dios nga buti paabot ka nato. Ang mensahe niini mao nga kung kita magmatinud-anon na gyudiay sa ato nga mga gipangayo sa Ginoo, inubanan ang atong pagkamakanonayon sa pagtuo. Muabot gayud ang panahon nga ang Dios maminaw mutubag kanato. Imo man kini ang gibuhat ni Simeon ug ni Ana. Malaumon matinud-anon sila nga ang Dios muhatag sa ilahang nga gitinguha. Ug miabot gayud ang panahon nga ila kining naangkon, ila kini nga nakabot. Kita usab mga igsuon, nautunta nga magmatinud-anon kita diha sa ato nga pagtuo sa Dios. Nga diha sa atong pagpangayo sa Dios sa atong mga gikinahanglan, mag-agad kayod ta sa oras sa Ginoo. Dili ang atong oras mo'y atong agdon, kundili ang agdon nato mao ang iyaha nga oras. Kaya ang Ginoo dili gayud siya mopakyas kanato. Ang Ginoo mutuman gayud unsa man ang iyang gisaad kanato. Nining atong pagpadayon karon sa atong pagsaulog nining Santos nga Misa, inatunta nga mutubo kita diha sa atong pagtuo. Sama ni Kristo nga wa siya magpabilin nga bata. Matud pa sa Ebanghelyo karon, ug mitubo ang bata ug nahimong kusgan, napuno siya sa kinaadman kung panalangin sa Dios diha kaniya. O sa unta kini sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mutubo ta diha sa atong pagtuo o pagsalig sa Dios. Ingon og sa ingon ni Ana, kita magpuyo kanunay diha sa iyang grasya o panalangin. Amen. Manindog palihog. Si Ana nga propeta mihalad siyang tibuok kinabuhi diha sa pag-alagad sa Ginoo. Wala gayud siya may batik kakapoy sa pagsimba sa Dios
adlaw o gabi. Ngadto sa amahan maghalat kita sa atong kaugalingong mga pagampo diha sa pag-ingon. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan makahalad ngadto sa Dios ug angayng pagsimba ug magmakanunayon siya sa pagdala ngadto sa Dios sa mga panginahanglan sa katawhan diha sa pag-ampo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno makahatag og kalidad nga pagserbisyo ngadto sa ilang mga ginsakpan tungod ug alang sa gugma sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Na sila nga gitawag sa pagpangalagad sa simbahan, mga lagad sa Dios, uban ang kinabubuton ug lunsayng mga kasing-kasing. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga gilutos maghalad ngadto sa Dios sa ilang mga pagsulay ug mga sakripisyo isip angay nga pagsimba kaniya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makig-uban sa mga santos ug sa mga anghel didto sa langitnong pagsimba sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among gayarad nga pag-ampo. Kay kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining sakripisyo nga atong gihalad karon. Dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagahom sa tanan. Alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, walang usab sa kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo nga maluloyon ang mga gasa sa imong lungsod, aron pinaagi sa mga langitdong sakramento, mabansay unta namo diha sa among mga buhat, katong among giila diha sa among pagtuo. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay o makagahom sa tanan, angay o matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit,
Pinaagi ni Yesu Kristo among Ginoo. Kaya siya mo ang pulong nga walay sinugdan o walay katapusan, nga sa katingalang pagkahimong tao, mihatag sa mga mata sa pagtuo, ug bagong hulagway sa imong himaya. Diya kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita, ug busa na dasi kami sa pahigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron pangandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Hesus Kristo, nagalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga mga tubang ug mga lagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Nung dumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo nga among papa, ni Alberto among obispo, sa tanan nga mga pari ug sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi sa ang among mga igsuon nga nangamatay. Malawmon nga mabanaw sila kung tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa bagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa ginabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios. Isano sa iyang bana, sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos, uban ni Senyor San Roque, na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga imayaon pinaagi
ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagahom nga amahan. Diha sa gayusa sa Espiritu Santo ang nanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nagitudlo kanato sa atong manonobos. Amahan namo. Anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Wabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinis sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, gihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, nung may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malauman sa bagbalik na Hesu Kristo among manonobos. Ginoong Hesu Kristo nangiyon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay, panagdait mana ka na. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Lawas ug dugo ni Kristo magamping kanako alang sa kinabuhing dayon. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. O Dios, nagkikita ka kanamo sa among pagkalawat. Itugot nga maangkon unta namo ang bunga nining santos nga buhat sulod sa among mga kasing-kasing. Himuha kaming angay sa pagdawat sa imong mga hatag
pinagi sa pagkalawat. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manal kaninyo, manalangin kanyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nga halan na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo.